kita. Atong topic, okay. Atong topic tonight is about scapegoat. Unsay meaning sa scapegoat? Ang meaning sa scapegoat mao kini. Magkuha sila og duha ka kanding, ang isa para sa burnt offering, ang isa para sa scapegoat. Ingon na ning kakahitabo. Sa Day of Atonement nila, ang pare maghuga sa temple pinaagi sa dugo sa bulls o dugo sa mga goat ug sa mga mananap. Now, naay isa ka kanding nga ilahang ipabilin para kato sa scapegoat. Bali duha ka kanding. Nati nga kanding, kids of kanding. Dahil magkaslat sila, ang isa nga maigo para sa scapegoat, ang isa para sa burnt offering. Ang may tabo niya ni katong kanding nga scapegoat, ang ulo sa kanding anaan sa duha ka kamot sa pare. Dayon, i-confess dayon niya ang tanan nga sala sa Israel. Ginoo, pasiluag kami, nagkasala kami kanimo, tanan-tanan nga sala sa Israel. I-confess sa scapegoat. Bali, iyahang ibutang ang tanan nga sala sa Israel dito sa ulo sa kanding. Dayon, humanyag pray, katong kanding, dalon dito sa kamingawan, sa wilderness. Wilderness nga wala pa naadto eh. Now, dalon kato sa tao diadto, unya biyaan diadto og mamatay. Mao na ang scapegoat. Akong basa, no? The goat shall bear on itself all the iniquities to an uninhabited land, and he shall release the goat in the wilderness. Dalon ang scapegoat sa layo, kayo. Now, mao ka na ang ilang practice sa unang panahon. Nakaramay mo kung Jesus Christ dito sa cross. Ningon siya, ili lama sa baktani. My God, why hast thou forsaken me? Si Jesus, nahimo siyang scapegoat. Bali, gibutang sa amahan ngadto ka Jesus, ang tanan nga mga sala. Pagkatapos, gisilutan si Jesus dito sa cross, o gibiyaan siya. Busa si Kristo niingon, my God, why hast thou forsaken me? At turong tanawon mga igsoon diri sa Matthew chapter 26, verse 45. Matthew 26:45. Palihog kog abli sa inyong Bible. Katong gibasan to kani ang scapegoat naa na sa Leviticus chapter 16 verse 20 padung sa 22. Mo na ang scapegoat nga verse. Karon si Jesus ang tinuod nga scapegoat. Katong sa unang nga scapegoat, picture lang to kang Jesus Christ. Si Kristo gid ang tinuod nga scapegoat. Basahon nimo diani Matthew 26 at 27. Ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon rin, and about the 9th hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Ili, lama sabachthani. Ang buti pasabot, my God, why hast thou forsaken me? Gibiyaan si Jesus actually sa God the Father dito sa cross. Mao kato ang scapegoat. So sama nga ang kanting gidala sa wilderness sa kamingawan, mamatay og kus didto. Gibiyaan dayon sa man, mamatay didto ang scapegoat nga gadala sa sala sa Israel. Si Jesus pod namatay siya didto sa cross. Gibiyaan siya didto sa amahan didto sa cross nga gadala sa sala sa tibuok kalibutan. Gipatay siya puli sa ato ang place. Mao ka na magsun. Pasalamat kita ni Kristo Jesus mga igsuon tungod kay siya maoy nagpas-an sa ato mga sala. Basa nato ang 2 Corinthians 5. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Ang pulong sa Ginoo gaingon, for he made him who knew sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God. Atong explain ha. Ang God the Father naghimo ka Jesus Christ nga wala ka ilag sala si Jesus Christ nga sala para kanato. Bali, ang ato ang sala gibutan ka Jesus. Og si Jesus gitratar sa amahan nga mura og siya ang nakasala. Wala siya kasala. Pero ang pagtratar sa amahan ngadto kaniya, murag siya ang nakasala, walay sala si Kristo Jesus. Nganuman kay ang iyahang kapungot batok sa sala, iya namang gibubo kang Kristo Jesus. Kay si Kristo naman ang gaapas-an sa atong mga sala. Susama dito bitaw sa wilderness bitaw, ang goat nagdagandagan diadto nga gapasan sa sala sa tibuok Israel. Mauusab ang gibuhat ni Kristo. No? Salamat sa gahatag stars iyong og Hershey. Salamat. Hershey, no?
Si Kristo ang gapasan sa ato ang mga sala. Mao po diyan eh. Be, magampo sa kita. Lord, salamat sa imong pag-bless kanamo. Salamat sa pulong. Ikaw gimakatag kanang kaalam sa kanang Jesus. Amen. Aida, Tipay, hello ma, may gabi. Iyong, Hershey, Camille. Jumar, may gabi. Juby, Maglasang. Si Jade, may gabi. Bong Jason, may gabi. Annalyn, hello. Now, si Kristo, bisan wala siya gibuhat nga sala, clean siya nga tao, clean siya, wala siya salang gibuhat, pero sa iya gibutang ang tanantang mga sala. Aron kita, mahimo nga limpyo at tubangan sa Ginoo, that we might become righteousness in God, in Him, of God in Him. Bali si Kristo ang gipuli sa side ni Kristo Jesus, mga igsoon. Kita unta to ang silutan, apan si Kristo Jesus nahimo natong substitute. Example. Okay, example, ikaw kini, nagpasan ka sa sala. Ikaw unta ang angay nga silutan, kay ikaw may nagpasan sa sala, di ba? Pero, ang Ginoo nagpalangga kanato si Jesus Christ. Si Kristo niya sa kalibutan, ug siya ang gapasan sa atong mga sala. Gikuha niya ang atong mga sala. Uy, nahulog. O tungod kay, nagpasan naman siya sa atong mga sala, kita, wala na sala atubangan sa Amahan. Nahimo na kitang righteousness in the sight of God. Ang pagkamatarong ni Kristo, no? Ang pagkamatarong ni Kristo, nabali man eh. Ang pagkamatarong ni Kristo, iyang gibutang kanato. Itom no, sagdi lang. Dayon, ang atong mga sala, iyang gipasan. Karon kita na ang matarong atubangan sa Ginoo. Samtang si Kristo, mo ni nagpasan sa ato ang mga sala. Mo na meaning ani mga igsoon. O kay si Kristo naman ang gapasan sa atong mga sala, siya na ang gisilutan sa Ginoo. Ug ikaw nakabaton sa kaluwasan. Mao kini ang meaning sa gibuhat ni Kristo Jesus sa krus. Siya nga walay sala, siya ang gibundakan sa sala, siya ang gisilutan tungod sa ato ang mga sala. Mao ni meaning ani mga igsoon. Mura sa katong kanding ba nga gapasan sa mga sala. Pag-ana sa pari dito sa kanding, ang tanan nga mga sala gibutang sa pari dito sa kanding. Aron ang Israel mawad-an sila sala at tubangan sa Ginoo. Ang tanan nila nga sala gibutang sa kanding. Ang kanding gidala sa kamingawan sa desierto. Nagdagandagan diadto. Taon, gibiyaan sila og mamatay sa diadto. Nagapasan sa mga sala sa mga Israelites. Balingot ko. Gapunta na yung electric pan ba? Okay, ato kita sa nagdaghang gid paningot nako. Ato kita sa Mateo 25. Kabalo mo, gikan sa alas 12 sa udto ngadto sa alas 3 sa hapon nagnitngit. Ano ka nagnitngit ato nga time? Kung basahon ha. Sa pagkamatay ni Kristo Jesus ningon siya, ili lama sa baktani. Ningit-ngit ba ato nga time? Atong tan-awon ang pulong sa Ginoo. Kabalo mo nganong ningit-ngit kadto? Ingon sa pulong sa Ginoo ningit-ngit. Now, from the 6th hour until the 9th hour, there was darkness over all the land. Ningit-ngit. Kabalo mo unsay meaning sa kangit-ngit? Ang meaning sa kangit-ngit is judgment. Gikan sa 6th hour meaning alas 12 sa takna. 9th hour meaning alas 3. Kaya magsugod man ang counting nila sa alas 7. Alas 7, alas 8, 9, 10, 11, 12. Muna ilang counting sa una. So, sugod sa ika 6th hour, muna ang Israelita, ang ilang 6 hour is alas 12 sa tuwa. Sugod sa alas 6 hour, ngadto sa 9th hour, there was darkness over the land. Alas 7, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, alas 12, alauna, alas 2, alas 3. 9th hour. Ato alas 3 ang 9th hour. Now, gikan tulo ka oras, alas 12 padung sa alas 3 nagitngit ngano man kay gihukman na sa God the Father si Kristo Jesus. Kay si Kristo man ang gapasan sa ato ang mga sala. Yahay kay ta ba? Aron dili kita mahinukman sa silot, si Kristo ang nagpasan sa ato ang mga sala.
Mo na mga igsoon nga ang kaluwasan sa Ginoo ra gyud, wala tay labot. Ang uban naningkamot sila nga ma-erase nila ang ilang kaugalingon nila nga sala. Dili nila na ma-erase pinagi sa ilang maing binuhatan. Ang maka-erase lamang sa sala mao lamang si Kristo Jesus. Ang pagpas-an niya sa krus mao toy maka-erase sa atong mga sala. Ang uban kay gahon-ahon man sila nga pinaagi sa pagtuman nila sa balaod, ilahang ma-erase ang ilahang sala. Dili oy. Ang dugo lamang ni Kristo Jesus ang maka-erase sa ato ang mga sala. Ang atong mga maayong binuhatan mga igsoon dili gid naka-erase sa atong mga sala. Ngano man, kaya ang atong maayo nga binuhatan susama lang sa hugaw nga trapo. Atong basahon ang Isaiah chapter 64 verse 6. Ingon ang pulong sa Ginoo, all our righteousnesses are as filthy rags. Akong basahon, Isaiah 64:6. But we are all like an unclean thing, and all our righteousnesses are like filthy rags. Ang tanantang pagkabuutan, ang tanantang pagkamatarong, hugaw, sama lang sa hugaw nga trapo. So, dili gina siya makahinlo sa tuang mga sala. Ang makahinlo lamang sa atong mga sala, mao ang dugo ni Kristo. Ngano man, kaya ang dugo ni Kristo, limpyo. Basagan ninyo mga igsoon sa 1 Peter chapter 1 verse 18 ug 19. Ingon sa pulong sa Ginoo. Knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold, from aimless conduct received by your tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb, without blemish and without spot. Giluwas kita ni Kristo Jesus, dili gamit ang mga silver or gold nga madugta, kundi pinaagi lamang sa precious blood ni Kristo Jesus, blameless, walay buling, walay mansa. Mao kana ang dugo ni Kristo Jesus, walay buling o mansa. So, ang requirement mga igsoon, pag hinlo sa atong sala is walay buling o mansa. Kung basa may tanimo sa Leviticus chapter 1, kinahanglan gyud nga walay buling o mansa ang ihinlo sa atong sala. Ingon pa sa Ginoo, Moses, kung maghalad sila, kinahanglan ang ihalad nga karnero o baka, kinahanglan nga walay piang, dili masakiton, dili kabang, dapat puti tanan ang karnero, no? Dili niwang, dapat tambok, dapat perpekto, meaning walay blemish. Karon si Kristo usab walay blemish, wala gid siya sala nga nabuhat bisag usa. Busa angayan siya nga angayan ang iyang dugo nga ipalit sa atoa gikan sa sala. Angayan ihinlo iyang dugo sa atong sala kay siya walay buling. Ang ato nga maayo nga binuhatan dili pwede. Kay ang atong maayo nga binuhatan bisan pag pinakamaayo nimo na nga binuhatan, susama lang na siya sa hugaw nga trapo. Now, atong basa ng Isaiah chapter 55. Isaiah 53. Mao ni ang gospel sa Old Testament. Kung wala mo kabalo, ang Isaiah 53 mo na siya ang gospel sa Old Testament. Ingon pa diani. Verse 5. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for him, for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Siya ginasamaran tungod sa atong mga sala ug pinaagi sa iyang mga labud kita na nga ulian. Susama kita sa karnero nga nasaag. Og pinaagi, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Kitang tanan. So sama sa usa ka karnero nga nangasalaag, bisan asa ta padong mo adto ta, way magbuot sa tuwa kung kita gusto, di ba? Tanawar gud mo, di ba? Kung gusto mo pakasala. Kung gusto mo manglibak, manglibak. Kung gusto mo nga mangawat, mangawat. Kung gusto mo mag-imagine og dautan, imagine mo og dautan. Walay magbuot sa inyo, ha? Mao na kita. We have turned everyone to his own way. Kung unsa akong gusto, my own way, my way. Adto ko'y bala. Dili ko sa God's way. Mao kana kita mga igsoon. Pero wala kita kabalo nga kanang atong mga sala nga gibuhat nanay penalty. Ug kana nga mga sala gibutang na kang Kristo Jesus ug siya mo ay nagbayad. Yahay kita ba? Kita'y nangawat pero si Kristo mo ay namatay. Kita'y nanglibak pero si Kristo mo ay namatay puli kanato. Kita mo ay
Huna-huna og bastos. Pero si Kristo mo ay gibunal-bunalan. Si Kristo mo ay gipatay. Puli ka nato. Dalaygon gid si Kristo Jesus tungod sa iyahang dako nga gugma kanato. Mo na mga igsoon nga ang kaluwasan, iya lang din ni Kristo Jesus. Wala kitay labot. Kaya siya man ang nagpasan sa tanan tang mga sala. Abi ninyo, buutan ka si Kristo Jesus. Buutan ka si Kristo Jesus. Ingon bitaw dire sa verse 7. He was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth. Gibunal-bunalan siya, gi-oppress siya, pero wala siya muabli sa iyang baba. Nagpaubos ng gid siya. He was led as a lamb to the slaughter, and as a sheep before its shearers is silent. So he opened not his mouth. Wala gid siya muabli sa iyang baba. So sama sa usa ka karnero nga gidala sa topihanan bitaw. Kabantay mo anang mga igsoon. Kabantay mo mga igsoon sa mga karnero nga dalan sa topihanan. Naman ni razor nging. Bisan paglimbag-limbago na sila mga igsoon. Bisan paglimbag-limbago na bali-baliho na sila, dili gid na mo open ang mouth sa karnero. Dili gid na siya mo singgit. Maghilom ra gid na ang karnero mga igsoon. Mao na ang kinaiya sa karnero. Imo nang ito. Example mao ni. Kini na pod. Dili ni mao. Example mao ni ang karnero. Imo nang ibali, imo na pong iana, dili gid na mo tingog. Imong iana, dili gid na mo tingog. Ingon ang kinaiya sa karnero. Buutan kaayo. Ingon ana pod si Kristo Jesus. Sa dihang siya giihaw, sa diyang siya gipatay dito sa cross, wala gid siya mo tingog. Wala siya mulikramo nga buhiin ako di ani. Wala siya manimalos sa mga tao ni magtawag og 2,000 ka mga angels, legion of angels para magluwas kanya didto. Wala siya motawag. Nagpaubos siya. Bisan siya Dios. Ingon pa sa Filipos kapitulo 5, Filipos kapitulo 2, bisan siya Dios, wala siya mangandak nga siya Dios. Apan nahimo siyang mapainobsanon. Giobey niya ang kabubuton sa amahan hangtod sa kamatayon. Ingon diri Filipos chapter 2:6, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men, and being found in appearance of man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Nagpaubos gid siya pag-ayo. Bisan siya Dios, wala siya mangandak. Mangamho nga siya Dios. Apan nagpaubos siya even to the point of death. Ingon na si Kristo Jesus mga igsoon. So unsay resulta ani? Unsay resulta ani mga igsoon? Isaiah 53 verse 5, 6, 7, 8. Basta Isaiah 53. No. Wala siya mutingog. Ang uban ba pag imuha bitang gipaningot ko dolor. Kako electric fan. Nako electric fan oh. Saba man daw ko ni sa una pero akong gamiton sa Igang kaayo. Uy, andar. Okay. Saba electric fan dili. Saba dili. Gang. Okay. Now, so mao ka na mga igsoon. Ang tanan ta mga sala gipas-an ni Kristo. Kay gipas-an naman ni Kristo ang tanan ta mga sala, wa na kitay angay bayaran pa. Si Kristo na ang nagbayad sa tanan. Dili saba, salamat. Si Kristo na ang nagbayad sa tanan tang mga sala, wa na kay angay bayaran pa. Kung basahan bitaw nimo sa John 19:30, ingon ni Kristo Jesus, tetelestai,
it is finished. Meaning paid in full. Unsay paid in full? Ang tanan ta mga sala paid in full. John 19:30. Human siya makainom sa suka, ningon siya, it is finished. So when Jesus had received the sour wine, he said, it is finished. And bowing his head, he gave up his spirit. Mga na mga igsoon. Nabayaran na ang mga sala nato Nabayaran na. Human nagbayad. Human na og bayad. Kay human naman og bayad, ayaw na bariyari imong mga sala. Ang uban ba, gapaningkamot sila bayaran ilang mga sala. Pinagi sa pagpalansang sa krus. Palansang ko sa krus, bayaran ako mga sala. Kung makasala po sila, pipion nila ilang baba. Aram bayaran ilang mga sala. Buka bunalan nila ilang kamot. Sayop man Igo na ang dugo ni Kristo Jesus sa pagbayad sa imong mga sala. Kung gahuna-huna ka, mabayaran nimo ang sala nimo, pinagi sa pagpipi sa imong baba, kung mamalikas ka, sayop ka. Bisan pag kusgo nimo nagpipi sa imong kamot ang baba, bisan pag ipapipi nimo ng baba sa dako nga kamot sa imong silingan niya, mabungi na lang kag pinipi tungod sa kusog sa pagpipi sa imong baba. dili gid na mapasaylo imong sala. Kay dili ang paglaparo mo ay makahinlo sa sala. Ang makahinlo sa sala, ang limpyo nga dugo lamang sa sakripisyo. Ang limpyo nga dugo lamang ni Kristo Jesus. So, nga na mga igsoon. So, naay na malikas ato ang comment section. So, ayaw pagsalig sa inyong maayong nga binuhatan. Ayaw pagsalig sa inyong maayong binuhatan para nga ma-erase ang inyong sala. Ang dugo lamang ni Kristo ang magkahinlo sa sala. Gani may ingon sa Hebrews 9:22, hapit ang tanang butang mahinluan pinaagi sa dugo, matod sa balaod. Ug kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang pag-ula lamang gyud sa dugo mo'y kinahanglan para mapasaylo kita sa atong mga sala. Yes. Dili mo good works. Samot ang bad works, dili gyud. Ang good works, bad works, our works, any work, human work, dili maka-erase sa atong mga sala. Ang maka-erase lamang ang dugo ni Kristo Jesus. Pagkamatay niya sa krus, naingon siya, tetelestai, it is paid. It is finished. Paid in full. Natapos na, meaning, nabayaran na tanan. Wala kay angay pambayaran. Ang uban kay tumanan pa nilang 10 commandments para mabayaran ang ilang mga sala. Nganong magbayad ba ka sa imong sala? Nga human na magbayad ni Kristo. Ang imo na lang angay buhaton, magrepent ka. Once magrepent ka, sufficient ang dugo ni Kristo para maghinlo sa imong sala. Unya, magsalig ka, magdawat ka kang Kristo Jesus. No? Mao ka ng pamaagi mga igsoon para ikaw maka-avail sa dako nga blessing sa kaluwasan ni Kristo Jesus. Ang uban gapaningkamot gid sila nga maluwas sila sa ilang kaugalingon. Mga igsoon ato silang sultian nga hunong na sa pagpaningkamot. Pagrepent, pagduol ka Jesus, saligi siya nga katong iyang dugo mo to enough para nga ihinlo sa imong mga sala. Ug diha mga igsoon makabaton ka sa kaluwasan. No? Basta gani repent nga tinuod, nag-usab na, no? Ang uban, kung moingon ka ga-repent ka pagkatapos wala ka mag-usab, dili na repentance. Ang repentance is mag-usab ka. Ang repentance is mubiya ka sa imong sala then mo adto ka sa Ginoo. Ang uban naglibog sila nga na maluwas ka pastor nga wala man nausab ang kinabuhi unya nagrepent daw. Actually basta gani magrepent ka, mausab gini imong kinabuhi. Pero gani wala mausab ang imong kinabuhi nya garepent ka, kana nga repentance piki ng repentance. Ang tinuod nga repentance is change of mind, change sa heart. Turn away ka from sin to God. Remember, di ba? Repentance. So karon nga tak na
Si Kristo na ang nagpasan sa itong mga sala. For example, mao na yung sala. Mao na yung sala nimo, gipasan na ni Kristo Jesus. Siya ang scapegoat. Gidala niya sa wilderness, gidala niya sa cross. Gibiyaan sa samahan. Gibiyaan sa samahan. Busan ingon ang amahan nga, busan ingon si Kristo Jesus, my God, why hast thou forsaken me? Gibiyaan siya sa amahan, nga naman. Kay si Kristo na puno sa sala. Wala gid siya nahimong makasasala. Sinless si Kristo Jesus. Pero, gitratar siya sa amahan nga murag siya ang nakabuhat sa sala. Siya ang gibunal-bunalan sa amahan. Siya ang kastigo sa amahan. Aron dili na kita kastiguhon sa amahan. Ang uban, naglibog sila. Ang amahan ba'y gabunal kang Kristo Jesus? Ang amahan ba'y gabunal kang Kristo Jesus? Isaiah 53 verse 10. Isaiah 53:10. Ang amahan ba'y gabunal kang Kristo Jesus? Yet it pleased the Lord to bruise him. He has put him to grief. Oh? Kabubuton sa Lord, sa God the Father, to bruise him. Kining Hebrews 10 ni. Kabubuton sa amahan ang pagbunal kang Kristo Jesus. Gibutang sa amahan si Kristo nganha sa kag-uol. Ang amahan maoy gasilot kang Kristo Jesus dito sa krus. Nganong gibuhaton sa amahan? Kay aron nga dili na kita niya silutan. Si Kristo na ang gisilutan, puli kanato. Okay ba? So karon, para nga ikaw pangilad og maayo pastor para makapalit og private plane og private chopper, Jasmine Moralde Amora. Ingon pa ni Kristo Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes unto the Father except by me. Si Kristo ang kamatuoran. Ang akong gisultid dere si Kristo Jesus. Siya ang kamatuoran. Gipas-an niya ang tanantang mga sala. Niingon ang Bible, behold the Lamb of God which takes away the sins of the world. Gikuha ni Kristo ang tanantang mga sala. O dayon, ang mahitabo dayon, dili na kita angay pangbayad sa itong mga sala. Mao ni ang kaluwasan. Busa gitawagan ni kini mga igsuon nga grasya. Gitawag kini mga igsuon nga grasya. Kay ang kaluwasan is a gift. Dili isa masauban nga ang kaluwasan gihuna-huna nila nga mura og suhol. Ang kaluwasan is a gift. Ephesians 2:8-9, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Pinaagi sa grasya. Kamo nga luwas, pinaagi sa pagtuo. Dili kini inyong kaugalingon. Gasa kini sa Dios. Dili pinaagi sa mga buhat, aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Example kini, ako lang pitalikod ha kay makita ang kuan brand. Bila ni mao. Example kini. Uy. Hala. Kini lang gyud. Kini ra. Example kini gift. Ako nang ihatag sa inyo ang gift. Mangutanaw ko sa inyo ha. Unsaon ni pag-angkon ninyo? Magtrabaho pa ba kamo para maangkon ninyo kining regalo nako? Dili. Dili. Ang inyong buhaton is inyo na lang kining dawaton. Inyong dawaton kini siya, ug inyong madawat ang kaluwasan. Dili na nimo ni trabahoan, gift gali. Kung imo ning trabahoan ang kaluwasan ni Kristo Jesus, dili na ni matawag nga gift. Kung dili, matawag na ni siyang suhol. Di ba ang suhol, trabahoan mo una, ay nimo, di ba? Murag di na ko giigang. Wala ko giigang. Suhol na ang kaluwasan. Kung imo kining buhatan pagmaayo para maangkon nimo kini. Ang kaluwasan is a gift. So dawata lang kini ug maangkon na nimo kini. Repent. Talikdi ang sala. Ug atubanga ang gift, dawata ang gift. Mao kini ang mensahe sa kaluwasan. Ang uban mangod mga igsuon kay lahi ilang thinking, no? Talikdan nilang sala, then trabahoan nila para maangkon ni luoy kay sila. Luoy kay ni mga tao bitang gahon-ahon nga pinaagi sa pagkabuutan, maangkon
Maang, maangkon nila ang kaluwasan, pinagi daw kuno sa ilang pagkabuutan. Maningkamot sila. Ako, nakasala ko. Agoy, nakasala na pug ko. Mawala akong kaluwasan, kaya nakasala na pug ko. Maningkamot na pud sila, nakasala na pug ko. Luoy kay sila mga igsoon. Kay gihimo nila nga ang kaluwasan, suhol. Ingon ni Kristo Jesus, umari kamo, kamong nabugatan, o papahulayan ko kamo. Papahulayon kita ni Kristo Jesus. Ngano man, kini mga Pariseo, gatudlo sila sa people nga maningkamot o buhat sa napulo ka sugo aron nga sila maluwas. Ang mga tao nabugatan sila. Ingon ni Kristo Jesus, umari ka mo kanako. Gaan ang akong yugo. Komportable akong yugo. Umari ka mo kanako o papahulayan ko kamo. Makapahulay kita kung maadtot ang Jesus. Ngano man, igo naman lang nato dawaton ang kaluwasan. Di na ka maningkamot, paningkamot para maluwas ka. Pag makasala, atras na pod. Paningkamot. Pag makasala, atras na pod. Luoy ang taong kaayo. Mao na mga igsoon nga taon kini magsalig sa binuhatan dili gid sila maluwas. Kaluoy taon nila. Ang kaluwasan pinagi lang gyud kang Kristo Jesus. Mura ba barko? Para mag-adto kag Manila, ang buhaton nimo mosakay ka lang sa barko. Talikdan nimong sala. Duol ka kang Kristo Jesus, no? Mutalikod ka sa sala. Matubag ka kay Jesus, ug mosakay ka kay Jesus. Mao na mensahe sa kaluwasan. Mosalig ka kay Jesus. Ug dalon ka ni Jesus padulong didto sa langit. No? So, ana mga igsoon, ang mensahe sa kaluwasan. Sabihan lang ng mga bad nga comment, natural magid na. Natural na gid na. Kana pa nang dili pa kasabot pero madugay pag magkasabot na sila, gwapo na sila mga pulong, no? So sagdaan lang okay, normal na siya. So ana mga igsoon. Pagdawaton nimo si Jesus, maangkon nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Maangkon nimo ang kaluwasan. Kabalo ba kamo mga igsoon nga bisan buhi pa ang taga-Efeso luwas na sila? Efeso Kapitulo 2, versikulo 8 ug 9. Ingon sa pulong sa Ginoo, "For by grace you have been saved through faith." Ang grammar, pinaagi sa grasya, kamo nangaluwas na, naluwas, pinaagi sa pagtuo. Kining taga-Efeso, luwas na sila. Pinaagi sa grasya, tungod sa ilahang pagtuo. Hamaw ka na mga igsoon. Bisan buhi pa ikaw, pwede na ikaw maluwas. Basta kay, mutuo ka o mudawat kang Kristo. Pag mutuo ka kang Kristo, mudawat ka kang Kristo, ikaw makabaton sa grasya, ikaw makabaton sa kaluwasan. Tinuod ka ng mga igsoon, wala ka na idoduwa. Ingon pa sa Bible, it is not of yourselves. It is not of yourselves, not of works. No? It is the gift of God. For by grace you have been saved through faith. It is not of yourselves, not of works, lest any man should boast. No? It is the gift of God, ang ato ang kaluwasan. So kung gift lang, dawata o ikaw makabaton sa kaluwasan. Naipangutana, Pastor, karon sa man ta makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan? Karon ba o sa future? Mangutana ko sa inyo karon sa mo makabaton og kinabuhi? Kanos ang makabaton og kinabuhi or eternal life? Ang tubag, karon. Karon nga buhi pa kita, pwede na kita makabaton sa eternal life. Yes, mga igsoon. Ang una nga proof is John 10:28. Ako nang balikon sa mga wala kadungog Ang uban nakadungog na, be patient lang Ilista lang ninyo para nga kamo remember. John 10:28. Nga pulong sa Ginoo, "And I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand." Gitagaan ko na sila og eternal life. Og di na sila malaglag pa. So,
Karon gid ay nga time, kita nga nagtuog nagdawat ka Jesus, naa na kitay eternal life. Naa na tay eternal life. Yes, ang future is ang resurrection is a future pa. Pero karon mismo naa na tay eternal life kita nga nagdawat kang Jesus. Tanawa gani ang tense diri. And I give them eternal life. Wala siya maingon nga, and I will give them eternal life. Kundi naingon siya, and I give them eternal life. Present tense. Wala siya naingon og, I will give. Kay future pa man ang will. Ingon siya, I give them eternal life. Karon mismo, nakadawat na kita og kinabuhi nga walay katapusan. Kita nga nagtuo og nagdawat ka Jesus. Napako isa ka proof. 1 John 5:11. Akong Bisaya nga Bible. Ay sa ako akong Bisaya nga Bible na ako. Karon dire na okay na lang kinaya lang English. Kung basahon na. First John 5:10 na lang. He who believes in the Son of God has the witness in himself. He who does not believe God has made him a liar. 11. And this is the testimony that God has given us eternal life, and this life is in His Son. Ug mao kini ang testimonya, ang Ginoo gahatag na kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Ug kining kinabuhi naa diha kang Kristo Jesus. Example, mao ning kinabuhi nga walay katapusan nga gihatag sa Ginoo kanato. Kining kinabuhi nga walay katapusan naa kang Kristo Jesus. Example, mao ni si Kristo, naa sulod ni Kristo. Kini si Jesus, mao ning eternal life. Ingon sa Bible, ang eternal life naa kang Jesus. Naa ka Jesus. Dayon verse 12, he who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. Siya nga naay Jesus, siya nga naay anak sa Dios, naay kinabuhi. Apan siya nga walay Jesus sa iyang kinabuhi, walay eternal life. 13. Kini mga butang nga gisuwat ko kaninyo, aron kamo ingon pa ni diyan, ako na Bisaya ang lagwa. Kini mga butang nga gisuwat ko kaninyo, kamo na nagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na og kinabuhi nga walay katapusan. Kita nga nagtuo ka Jesus, natay Jesus tong kasing-kasing. Ingon sa Bible, naa na pud kitay kinabuhi nga walay katapusan. Kay si Jesus na naman sa imong heart, diba? Of course, apil ang eternal life, maangkon pud nimo. Mao ni ang dili masabtan sa uban.